Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong gabi kinatong tanan, kumusta? Adlaw dahil karong Sabado, no? It's sa Otsuna, sa buwan sa August, 2026. Karon din, no, na sa laing siglado, no, sa bagong bayani. Ug sa dili pa din, no, shout out kay ko, no, kang Mahelda Kalamba. Okay, salamat kayo idol, no, shout out niya, ug kang Erwin Laya. Okay, shout out idol kang Erwin Laya. Salamat sa pagpaminaw, no. Ug shout out pa ko, no, kang Nili Toyo. Good morning. Salamat din sa pagpaminaw, no. Nili Toyo. Ug shout out po kang Maria Luz from Riyadh. Salamat kayo sa pagpaminaw, no, Maria Luz. O kang Kylie Marie, shout out kay idol Kylie Marie, salamat sa pagpaminaw, no. O kang Janelle Ruiz, shout out idol, salamat sa pagpaminaw. O shout out po tada, no, kang Mahar Bagyo, way patasan na sinder, walay respeto sa ginikanan. Okay, salamat kayo, no, Mahar Bagyo. Thank you sa pagpaminaw, no. O kang Alexander from Atlanta, Georgia, shout out kay idol, salamat kayo, no, sa pagpaminaw. O kang Rebentor, salamat kayo idol sa pagpaminaw, no, shout out niya Rebentor. O kang Mids Georgia, Mids Horga, shout out kay idol, no, salamat kayo sa pagpaminaw. O kang Yam Yam, shout out po ko, no, kang Yam Yam. O kang Alberato Guido, shout out yeah, from Saudi Arabia, salamat kayo, no, sa pagpaminaw. Shout out yun yung tanan. O kang Sil Nagal, salamat kayo idol, no, sa pagpaminaw. Sa pagsunod, no, sa mga sugilano nigikan sa Rami Drama, thank you kayo. Bueno, balik ko ninyo, no, sa pagpaminaw, no, sa bagong bayani nga ang sender si Jessica o sa Nisiano ka OFW sa Tixon, Houston, Tixon. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Rekanas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuonang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sudan ta karon ang sugilanon sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa nga Jessica. Dear Priscilla, suki ko ninyong tigpaminawan sa radyo o sa online streaming. Sa mga sama ka namong OFW, nakahatagod kini og inspirasyon ug ingon man pagtulunan ang inyong programang Bagong Bayani nga nagsintro sa kaagi ug kasinatian isip usa ka OFW. Tagwalan ko sangan nga Jessica, 50 anyos o ni Amanimuyo sa Houston, Texas. Minyo og dunay usa ka anak. Unang nahimong OFW ang akong bana. Ug miapa sila sa kuniya sa Amerika aron adto na lang sad manarbaho. Sugdon ko sa nag-edad pa ko og 20 anyos kapin. O niya, nakapanangkili ka sa imong kumpanya nga resign na kadiha. Ni-file naman gani ko resignation letter? Oh, mau ba? Desidido na gyud ka nguapas ako diri? O lagi. Ikapoy na kong trabaho diri, uy. Gamay kaayog sweldo. Dili worth it ang kahago sa trabaho. Mao nga, muapas mi diha si Jacob. Okay, final naman ka ng imong desisyon. Pero dili ba dayon ka magkatrabaho diri ha, inigabot nimo? O lagi, kibaw ko ana. Basta kay mangitan ang tagpaagi nga makatrabaho niya ako diha pohon. Sige. Sugdan na ako process ang mga papers ninyo aron nga makaari na mo diri.
Okay, love. Amping mo na yan. Naraba kayo daang bata. Oh, Manoy. Salamat sa paghatod, Noy, ha? Sige. Tawag ko, umabot ka na dito, ha? Oh, Manoy. Bye, baby Jacob. Oh, may katawa. Bye, Jacob. Hello, Jacob. Dada, miss you so much. Uy, kalamis katawa, uy. You miss me too? You miss Dada? Kalami, biyas yung katawa. At least, magkita na mo permis sa personal. And magkauban na ta din, eh. Hindi, asa may plano nimo? Ha? Unsa plano? Syempre, gusto kong manarbaho din, eh. Tabangi kong makakita kong trabaho, be. Dili ko ganahan nga magpundo lang ko din sa apartment mo. Unya, tourist pa man ang imong visa. Unya, wala din nga pang sideline lang sa. Kanang dili mag-need a working visa. Priscilla, niapas ko sa kumpana sa Houston, Texas. Gidana ko ang among anak nga si Jacob. Tourist visa ang akong gi-applyan. Pero gusto ko kong manarbaho. Bahala nagtago-tago lang. Mintras, wa pa ang akong working visa. Hi, Donna! Finally, ni anak ko sa Amerika. Good for you. At least, nag-uban na gyud mo dihang tulo, kamong pamilya. Dili na mo LDR. Maog yun. Ay, nagmingaw na ko diri, kay namiya naman kang bayhana ka. Sorry na, good. Ay, Mare. Apoy na ko diya sa tuas Pilipinas, uy. Grabe atong kahago sa trabaho pero dili makompensate ang kahago o kakapoy. Grabe pa kagamay sa sweldo. Ay, you know, nabaya, napabi ako inahan og mga igsuon nga gitabangan. Naapay ako mga pag-umangkon nga sigig pangayog tabang nako, mga estudyante. Dili pa igo akong sweldo kung anhar ako magpabilin diha sa Pinas. Aw, hinuon, sakto man ka, Mari. Ikaw, wakay planong mo larga o mga apply sa laing nasod, Mare? Nya, magkalagyo, Miss Pare ni mo. Aw, kamong duha gud ang mga apply good. Nya, dili man siya interesado nga mga broad, Mari. Kontento raman siya diri sa Pinas. Ganahan naman siya nga ariras ato ko no. Di siya ganahan mo abroad. Oh, no choice kit ka, Mare. Anak ra gid kas Pinas. Ako manimpaad ko diri, Mare. Uy, si James nahimutang naman siya diri. Nahimo naman gani siya ang head nurse diri. Aw, kun mauna, patabang ni Pare James nga makasud ka sa hospital ng iyong trabahoan. Mag-nurse ka. Ha? Katawanan man ka, uy, Mare. Unsaon man nga, wa pa man ko man nurse. Uy, pwede manggod, bisag dili pa ka license. Ako laging amiga nga, dili man siya nurse. Nga nung pag-abot diha, nakatrabaho man siya as nurse. Mao ba? Giyon sa niya. Uy, hala, interesado lagi ko, ana. Sige ha, mangutana ko ha kung giunsa niya. Sige ko no, Mare. Na-interest ko ana ba? Tabangi ko, bi. Unya, pang-chika lang niya kung giunsa niya, kung unsa yung gibuhat. Mau ba? Sigurado ka? O, lagi. Nagasulti mi ni Donna. Mao ko na nagibuhat sa iyang amika. Maong nakasud isip nurse sa ospital. Unya, gitabangan ra sad siya sa iyang iyaan nga naa sa ospital. Unya, asa man ta magpahimo ng mga fake documents nga imong giingon? Aron himuan kag records as proof nga nahuman gid mo ang kursong nursing. Maulang na yung problema. Kay matod pa ni Maridona, ang katuko nung nagmaneho sa doc sa iyang amika, dili na ko na makontak. Wa na kay baw sa whereabouts sa tumbayhana. Oh, unya, saan mo na nato? Asa man ta magpahimo ana? Nagkahimo-himo ana? Manawag lang ko ni Manong yung basinog na si idea bahin ana. Love, ako ginipangitaan og paagi. Nahimo man gid nila. So dili imposible nga mahimo sad nato, di ba? Nangitag ko pagi. Aron magkatrabaho ko as a nurse sa ospital nga gitrabahoan sa kumpana. Bahala og maghimo og fake nga records and documents. Basta magkatrabaho lang ko isip usa ka nurse.
Nainganyo ko nga sundo na gisulti sa kong kumari nga mao kuno'y kipuhat sa iyang amiga nga maghimo og fake documents and records from school. Aron kunohay, hingpit kong makahuman sa kursong nursing niyatong panahon na. Nakalusot raman sad sa ingon ni anang paagi. Ug tuod man, nangita gyud kog paagi nga makahimo mi og fake records nako. Oh, sige. Kutakas manoy. Basin og na si ideya, unsay buhato na to anak. Maugani, kay naman si daghang kaila. Sige, patabang manoy. Bahin na. Pero for the meantime, pangitais ako part-time na ako diribi. Aron na sa ko income ba? Kay bawo na bitaw kang na ako'y tabanganan sa Pilipinas. Oh, sige. Mangita ta. Tabangi ko manoy ha. Lisura na, oy. Uy, ayaw ra ko kong sultihi anak manoy. Ikaw pa? Way lisod ni mo manoy uy. Maayo ko kay kang mangitag diskarte. Kasipat ni mo Grabe sa ni mo, day. Tinuod man sa dagod. Dagan ko kay kagkaila manoy. I know nga mapangitaan na gina ni mo paagi diha. Pangita og mohimo anak para nako manoy. Ha, sige na manoy. Mahimo lagi na nimo lagi. Ganun nahimo malagi na sa amiga ni kumaring Donabi. Wa may imposible manoy good. Sige. Kulit yung kay ikaw, eh. Unsa ka ito'y, unsa ka ito ang ipabuhat? Naay kinahanglang usbon sa akong record sa school manoy. Katong pag-eskwela na kog nursing ba? Bale, magpahimo tag fake records kay naamay usbon. Basta. Og na kay makitaan, i-message lang ko kay ako nalay mo pasabot niya. Sige. I-message lang dahil ka o hanap ko yung makita na. Sige, Noy. I trust in you, Manoy. Sus, maayo, yung kay ka mga akti ko, eh. O lagi, tabangan lagi tika, anak. Dajes, ting-exam na sad sa imong pag-umangkon ba? Kasi pagkapamarayag tanin mo diha, bisag gamay, ay kuha mo dito atong sweldo sa mga bayaran na rin. Na, daan pagid lagi ko. Naalagi dayo'y bawas. Ay, namarayag mo lang ko, day. Ibaw, bitaw ka nga wag ko'y laing kadulan. Manoy, naibaw ba yagid ka ha? Nga po ko'y trabaho diri. Bago lang kong naabot diri. Ay, bisag ka may landay. Dako na kinagtabang. Sige. Magpadaha ko. Midrip ang among trabaho sa kumpana. Ug kaluoy sa Ginoo, gikaluyan ra naka-abroad ang kumpana sa Amerika. Ug nakatrabaho isip usa ka nurse. Ug ako nakahuna-huna. Moapas sa kumpana kay lagi kuangon gyud ang akong income kay na ako'y gitabangan nga mga anak ni Mano Yong. Unya, kumusta man ang inyong panagsulti ni Manuyong? Tabangan ko niyag pangitag mo trabaho atong akong gikinahanglan. Oh, sige. Basta gitaga ka sa list ha kung unsa requirements to apply sa hospital nga akong gitrabahoan. Ako naman sa itong gikasulti ang HR sa hospital. Dako ka og chance nga makasud. Pero kinahanglan nga kumplituhon nimo mga requirements og kinahanglan nga maayong pagkahimo imong records ha. O lagi. Ako naman itong napasabot si Manoy. Pero og naa nang muhimo, ako mismo ang manawag mo pasabot sa angay niyang buhaton. Pero mausad lagi naagi dayo likoy si Manoy. Ang sili ko eh. Ay nangayo na sad good. Ting exam naman sa kunong mo na. Ako ganitong giingnan nga, wap ko'y trabaho din eh. Mauna. Ingnan nga, dili pa ka makapada ha? Na, ako na tong naingnan nga magpada ko. Uy, nadi kay kapada. Ni apa man ko'y gamay hinuon. Sobras tinigom na ko. Oh, ikaw good. Ikaw na'y bahala, anak. Ay, pait. Anyaon sa man, nanakay nakitang part-time job para nako? Na, ay na pag part-time job, uy. Kisa mo bantayan ng Jacob kung mag-part-time ka. Bisag ka na lang, good nga. Kana lang kung anira ko magtrabaho, good. Kana din ako kinalamulakaw sa bahay ba? Ay, ikaw good. Na, sige, mangita ko. Yeah, my wife needs part-time job. Oh, I see. But she wants a job that
she can just do it in our house because we have a child to look at. Oh, all right. I have a brother, and he had a Filipino wife. I remember she looked for a Filipino who could watch over his son. Really? Please, can you introduce my wife to her? For sure. Oh yeah, I'll tell her. Thank you, Carl. You're so kind. Oh, don't mention. But my wife is planning to apply here in the hospital. Oh, really? Is she a nurse too? Yes. Good for her. Oh, then tell her to apply. Easy. Yeah, for sure. And she will be happy to know that she can have now a part-time job. And it's because of you, my friend. Ah, there she is. Excuse me. Hello? Love, na ako'y good news. Ako sad. Na ako'y good news nimo. Priscilla, naka-part-time job good si Jessica. Gumikan sa kong kauban sa ospital, kay nasa sister-in-law nga Pilipina nga nangitag mo bantay sa anak ni ini. Lipay kayo ko, kay napangitaan ko kong part-time job sa kong bana, pinaagi sa iyang Amerikanong kauban sa ospital. Nangita og tigbantay sa anak ang iyang sister-in-law nga Pilipina rasad. Ug gidawat gyud nako. May na lang na ako'y income ginagmay. Maayo man sa Amerika kay inuras man ang sweldo. Sa laing bahin, lipay sa kay kong nanawag sa kumbana kay na ako'y good news alang niya. Sige, love. Ikaw lang una. Ikaw lang yung una. Na, nagtutuloy naman taani, uy. Sige, ikaw una. Okay, sige. Nalo ko'y update bahin sa akong gipahimo ni Manoy sa akong records. Sapit. Kita mag-isgot anak diri. Unya na lang. Uli na ko diha. Okay? Ay, sorry. Okay, sige. Ikaw na. Unsa man imong good news? Naana kay part-time job. Wow! Tinuod? Lagi. Lain sa kayo. Mangati ko, no? Diin man ka nakakita, ana. Sa akong kauban diri. Iyang sister-in-law nga Pinay. Nagitag bubantay sa iyang anak. Mubantay sa iyang anak? Oh, ano man? Di ka ganahan? Mo'y na uso diri sa uban. Labi na mga Pinoy. Kayo ato ibilin sa nursery homes. Mahal magayo. Munang ang uban, magita o kapinlan nga sabay lang kay medyo barato raman. Namsidakan diri nga mudawat og ingon ana. Parehas nimo nga mag-sideline ba? Pero siguro lang sa nila nga kasaligan ang dinlan. Like kailan na, or suod na, or nailado na siya nga kasaligan nga binlan o bata. Ano yan? Saman? Okay ka ni? Uy, okay ragid kay ko, ana. Samtawa po ko'y trabaho. Okay, sige. Manawag lang niya kuno sila na ako. Una, kamo na ipagsulti ha. Pinahiraman sa ng mamas bata. Okay, sige. Salamat, love. See you later. Okay, bye. Wow, naana ko'y part-time job. Baby Jacob, naana work si Mommy. Oh, yes, baby. Mommy is happy. Oh, yes, happy na sad ka kay naana kay playmate soon. Maripayon kay ko, kay puro positive ang nahitabo sa kong kinabuhi ni atong panahona. Matawag nato nga surtihan gud ko, kay natuman man ang gusto na ko nga mahitabo sa kong kinabuhi. Nakakita din ko part-time job at the same time, nabuhatan ko og fake records aron matuman ang akong pangandoy nga makatrabaho sa ospital nga gitrabahoan sa kumpana. Don't worry, okay lang si baby. Naglaro sila ng anak ko. Happy din ang anak ko dahil may kalaro na siya. Oo nga eh. Basta huwag ka na mag-alala. Okay lang siya.
Pinakain ko na rin siya sa iniwan mong food sa kanya. No worries. It's my job to take care of him. Alright. Well, we will just wait for you. Take your time. Ingat ka. Bye. Mayo gani kay buotan na sa si Elisa. Hasta yung bana. Si James, naabot na. O niya, kumusta man imong trabaho? As nani? Oh, good. Enjoy ka? Enjoy raman. Kinaaraman sa kudiris bay. Mm. O niya, masabay rasan ako ang pagbantay sa atong anak. Niya, kaya rin mo nga, do ka bata ang imong ibantayan. Dili gudi noon lalim. Kay mga sipat na ba kayo? Puro pagid lalaki. Pero kinahanglang kayahon ako. Kaya nagkinahanglan akong trabaho. Wa sige kumaanad nga magpuyo lang, uy. Wa kumaanad nga dili man trabaho. O niya, unsa man tong imong gibalita nako? James. Okay na to. Nahimuan ako. Really? Lagi, humana. And ilan ang gisend na ko ang printed na. In short, all is ready. Wow, ha? Well, that's really a good news, though. And syempre, you'll help me get through this. Of course. Hey, Jessica. How are you? I'm good, Carl. And you? I'm great. Do you have lots of patience? Yeah, a lot. How do you find your work here? Well, it's great, Carl. I'm happy here. Oh, that's more important. That you are happy of what you're doing. Yeah, I love my job. Me too. Best regards to my friend James. It's odd we're not on the same time of duty. Yeah. He feels the same way too. All right. Excuse me. I have to give meds to my patient. All right, Carl. Have a nice day. Same to you, Jessica. Naay nag-message. Si Manoy. Ay, maunag kiniwi. Makulbaan ka dayon ko kunaan ni si message. Kaya sigurado yung mangayo na sad ni. Ay, pait. Kaluis sa Ginoo, nahimutang ragyod ko o nakatrabaho sa Houston, Texas, isip usa ka nurse. Tod man sa gihapon, dili gud mawa ang akong kulba kada na itawag o mensahe gikan sa Pilipinas kay sigurado man ko nga problema na sad. Nalipay ug nalingaw ko sa kontrabaho isip usa ka nurse sa Houston, Texas. Dako-dako og sweldo kumpara sa Pilipinas. Salamat sa Ginoo nga nagtuman ko rin akong pangandoy. Pero sa samang higayon, anaag kanunay ang problema gikan sa Pilipinas o sa samang higayon, ako gud gihapon ang pangayon og tabang kalagi na ako sa gawas sa naso. Tawagi ko day. Emergency. Emergency? Unsa man din ako pagtawag nga. On duty man ko. Wait. Ako sa i-check ang time schedule sa akong patients. Sorry nga, wag yun din ko makapanawag ni mo ganihan, oy, ha? Dili gud pwede kay tingkuha man ako sa BP sa akong mga pasyente, noy, good? Maulagi. Sige ko paabot. Emergency baya akong gimesis ni mo. Bitaw. Unya kay timing man sad nga, oras na sa akong mga pasyente alang sa ilang mga medical needs. Og dili na nako ati manon, mataktak ko diri sa akong trabaho, Manoy. Manoy, naunsa man sad ka, uy. Unsa mo gid ng emergency ha ba? Nasulti na kay gamay ra ben akong break time. Kuan maguday. Bayranan si Muna sa iyang eskwelahan ba? Niya, kuan ka nang bisag yun sa akong pangitag kahuaman. Wa madyo ko kahuam eh. Mo nga ni message na lang ko nimo. Ha? Maunang emergency imong giingon, Manoy?
As in emergency gid kaayo na? Dili, lain ang emergency ang gingon. Aw, unsa man di ay? Si Mama, kinahanglang i-admit. Emergency. Ha? Si mama kinahanglang i-admit? Uy, mauna emergency man, uy. Pero ang una hinuon mong gisulti na ako, ang bayranan ni Mona sa eskwelahan. Asa may mas emergency anak nilang duha? Si mama o si Mona? Ay, di manggod. Importante man sanggod ang bayaranan ni Muna kay di man siya magka-take og exam. Aw, so sa ato pa, mas importante pa nimo nga makatake og exam si Mona kaysa ma-admit si mama. Mas siguroon nimo si Mona kay ni mama maoba man, uy. Nisa kagud ang akong duko. Diyang nanawag ko sa akong maguwang kay lagi dunay emergency. Pero mas giuna pa hinuon niya ang pagpangayo ug pabarabayad sa eskwelahan sa iyang anak kaysa pagsulti nga emergency kay kinahanglanong i-admit ang akong mama. Grabe naman sa kamanoy, uy. Ay, pasensya na ka. Naglibog na magugkog unsay akong buhaton. Gisayunan raman in tahon mo, uy. Nagtuo man siguro mong hayahay kay akong kinabuhi, dire. Sayon-sayunan naman ko ninyong pangayo. Nagtuo ba mo gipamunitra ni akong kwarta, dire, manoy? Uhain tahon, uy. Gihaguan in tahon ni nako. Ayaw sa dito, gisalig na lang ako permi ang tanan, manoy. Lihok sa din tahon mo, diha. Ako na ba ang niangko na ng pagpatambal ni mama, ha? Pagpa-doktor, pa-hospital kay permi na lang na ma-hospital si mama. Wa gid gani mo gi-share bisa gamay. Unya karon, hasta pang imong mga anak ako pa'y papasaanon sa mga gastuhan sa eskwelahan? Pasensya na ka, day. Unsaon nga lisod masag naglisod jud ko diri god. Kuwangon gyud ang akong kita ba. Wa masagyud ko laing mapangayuan og tabang kun dili ikaw lang. Mayo man ka kay naa magkada sa Amerika. Nga naman tigna ako sa Amerika, manoy. Abi kay naa sa Amerika, hayahay na kayong kinabuhi? Ha? Mauli gini nakadaot lagi sa mga Pinoy ba? Abi kay nagtrabaho mas gawa sa nasod, ingnon dayon dato, hayahay, kwartahan. Uy, dili in taon, uy. Nanarbaho ra sa din taon mi din, eh. Naningkamot ra sa din taon mi. Oh, dako og sweldo tuod, pero dako man sa nagastuhan diri. Unya magpadapas Pilipinas. Unyang ipadapa diha, sayon na kay gastuhon. Sige na lang, day. Kung wakay ikahatag, okay na. Ayaw na lang. Mangita lang kong kautangan diri. Naapa ng ingon ana ay. Kung dili ra ba ta makahatag o makapada, kita pa'y bati. Ingnon dayon tang daw. Ingnon dayon ta nga nausab na, arte na, mapahitason na, taas na kayong manulti. Ay, sige na, day. Bahay na. Unya si mama, unsaon man na. Kinahanglan man ka nang i-admit. Oo, kinahanglan. O, sige. Magpadako kwarta para ma-admit ninyo si mama. Ato lang ipadaan ni Manang nimo kay siya may naa dito ni Mama. Tawagan lang si Manang nimo. O, sige. Tawagan ako. Si Donna, nag-message. Mare, kumusta man ka diha? Kung makalugar ka, tawagi ko. Magpatawag ko na siya. Ako na lang tawagan, Bia. Hi, Mare! Kumusta? Oh, milagro man, nagpatawag. Dili siguro ni BCI. Ay, nagpatawag ko, kay na ako'y chika ni mo. Dili ko ganahan i-chatra, Unsa man ang tana? An ba? Nagkasagap ko chika ba nga? Ikaw kuno, grabe na kuno ang pagkausab ni mo. Kung sa una, unsa ka kayaw-yawan, nisamot kuno karon nga naana ka diya sa Amerika. Wa kuno kay utang kabubuton ni Manuyong nimo. Ha? Ako? Way utang kabubuto ni Manuyong? Ngano nakasulti man sila, ana? Nakalitan ko sa gibalita sa akong kumaring Donna nga nakadungog kuno siya og tabi-tabi nga nausab kuno ko ug wa ko'y utang kabubuton sa kong Manuyong. Priscilla, naay gibalita nako ang akong best friend nga nakapadtingkag sa kondunggan.
nga nausab kuno ko nga naako sa Amerika. Buybuyon ug wa na kuno ko'y utang kabubuton sa akong maguwang. Mausa di ako mahipudngan, Mari. Bahin anak bang wa kay utang kabubuton ni Manuyong. Mao gani, Mare. Kuya, wag ko na istorya hagod. Nitabang na gani hinoon ko, wa na hinoon kay utang kabubuton, ani? Nya inon pa ko nga yaw-yawan ko? Ay, kaning ako masagyon ang gisuta, Mari, kung unsa ng istorya, ha? Maayo, Mare. O niyan sa man. Nga naman ko nung nakastorya man sila, ana. Mao di ay ni. Ikaw kuno, nagyaw-yaw kuno ka. Dihang nangayo og tabang si Manoy nimo, bahin sa bayranan sa eskwelahan. Unsa? Para ni sulti lang ko nga unahon sa og admit si mama kay emergency kaayo? Para niingon lang ko nga pangitai sa nagpaagi ang bayranan sa eskwelahan? Yaw-yaw na din na para nila? Lausab na din dayon na para nila? May manitaw na munit ko kwarta diri Mari, uy. Ngay nagyamar nila kwarta, mamunit lang dayon ko diri kwarta para ipadaan nila. Unya sad, Mari, ang bahin sad anang wa kay utang kabubuton. Oh, kada. Nga naman sa kuno na. Kuan kuno, Mari, wa kuno kay utang kabubuton ni Manoy. Kay siya di ay kuno ang nagtabang nimo nga mahimuan kag fake documents aron makatrabaho ka diha as nurse. Mao ba? O, Mari, nasagap gyud na akong balita, Diin man nagi ka ng istorya, ha, Mari. Naman mi silingan. Aw na mo'y silingan ba nga kailan ako. Salamat gani kuno ka nga gitabangan kang Manuyong. Kay kung wa pa, dili ka man nurse diya sa Amerika. Aha, grabe ha, Kung makachismis sila bahin ako, wagas man. Dili sa na mo gawas ng istorya ha, kung wa manultis Manoy bahin, ana. Aw, okay ba naman ka sa istorya, Mari. Naay pa ko, dali kay makalupad. Nya nigtug para ba, pwede kuhaan, pwede kuhago sa kapako, pwede sa punan. Tawagan na nako si Manoy. Nalaing ko sa kong nahibawan, o tinuod na, nga si Manoy ang nitabang nako sa paghimo sa ubang fake documents, pero dili tanan fake. Unya karon ni gawas na, ang istorya nga wakoy utang kabubuton ni Manoy, kay magyaw-yaw na kuno ko kung mangayog tabang si Manoy kanako. Sa to pa, dili gudi ay ko pwedeng mabalibad ni Manoy kung mangayo siya. Hello, Day. Nanawag man, sa may ato. Noy, unsa man yung balita ako nadunggan. Lain na ini Manoy, uy. Ha? Kaya unsa may nadunggan mo? Nga ako kuno, wa kuno ko'y utang kabubuton nimo. Dili kuno ko makatrabaho diri kung dili pa kuno tungod nimo. Unya karon, magyaw-yaw kuno ko kung mangayo kag tabang nako. Paita sa din istorya ha, uy. Ikaw mismo nahibaw ka nga nasa tay problema ni mama. Ay, Day, wa man taong kumuingon nga wa kay utang kabubuton taon, oy. Wala ko hibaw, anang kinsay nagbalakaw ng tabia. Ang ako lang nga, mangayo kong tabang nimo alas pag-eskwela ning aning imong pagmangkon ba. Pero wa mo kumuingon nga wa kay utang kabubuton. Unya, ngano ni gawas man ang istorya ha? Kinsa man din nagpalakaw ani Manoy? Ako mao'y nagsulti, anak, Jessica. Kuya, ikaw di ay? Oh, ako. Kay tinood bitaw na, nisumbong na ko siyo nga nagyaw-yaw kuno ka sa diyang namarayag siya nga mangayo sa tabang nimo sa tuition fee ni Muna. Naiubo siyong nimo, maugid ka, yaw-yawan kay ka. Isamot ang batasan nimo nga naa na ka sa Amerika. Pagingunan na, oy. Di biya ka makatrabaho diya sa ospital nga imong gitrabahoan karon kundi tungod sa tabang sa imong magawa. Wa kay utang kabubuton. Kuya. Good morning, love. Good morning. Oh, anong luya magay ka? O magay kadasig? O pagani pag-abutin mo din sa ospital? O pagani ka maka-duty? Kapoy ka naman kayong tanahon? Makaluya nga akong sitwasyon karon. Ha? Sitwasyon? Din sa ospital? Dili. Sa akong pamilya sa Pilipinas.
Ako mga igsoon. Lain kasi sinultihan din rin ako. Mao ba? Di lang una na nato istoryahan diri sa trabaho. Ayog dada din his trabaho ang problema. Niya, muna lang ko na mo. Maot ako. Niya pa'y sitwasyon na to. Halos dili lang ta magkita tungod sa tong schedule. In ko, outside ka. Wala ganit na magkastorya-storya. Aw, saon taman. Gisudlam ni natong klase sa trabaho. Ikaw sad, di trabaho ka man din aw, antuson nga ingon ini ang sitwasyon nato. Okay na na dasig lang. Akong tanaw ni mo, no? Murag okay ra man gid nimo. Okay ra nimo nga wa na tay storya, wa na tay intimacy. Murag wa lang gid nimo. Wa ba kami nga wa na tong duha? Ha, James? Gawas sa kong problema sa pamilya sa Pilipinas, naapay nakapag-uol nga sitwasyon nako sa kumpana. Wa na may time gyud sa usa-usa. Tungod sa among trabaho. Nawa na ang among panahon alang ka namon duha. Ug nakabantay ko, nga murag okay ra sad niya, nga halos dili mi magkakita ug mag-abot sa bahay. Nakabaton man tuod ko maayo nga trabaho, isip usa ka nurse sa Amerika. Pero bugti isab ni ini ang bugat na problema. Problema sa kong pamilya sa Pilipinas ug namang magtiayon. Nakabantay ko sa kumpana nga okay ra gud niya, nga uga ug wa nay kadasik ang among relasyon. Nawa na ang maayo namong relasyon. Okay na na dasig lang. Akong tanaw ni mo, no? Murag okay ra man gid nimo. Okay ra nimo nga wa na tay storya, wa na tay intimacy. Murag wa lang gid nimo. Wa ba kami nga wa na tong duha? Ha, James? Shhh! Di ta mag-istorya ingon anak din sa trabahoan lagi. Sige, ato na ko. Si Jacob, ha? Hapit, ha? Oh, ha? Sorry. Di pa na ko siya mahapit. Ha? Asa pa man di ka? Doon na pa ko'y lakon. Asa pa man di ka? Basta na pa ko'y adtuon. Di pa ko mudritsos bay. Dili ka mo diretsog uli? Asa pa man di ka, ha? Wa pa ba kay tug? Gikan pa kang duty. Don't worry. I can manage. Bye. Dako gid kayo kausapan si James. Sukad nga ni anak ko nagtrabaho din sa Amerika. Naagi ko'y napantayan niya. Hello, Jessica. Good morning. Carl. Good morning too. Oh, you look sad. Why? Ha? No. I'm okay, Carl. You sure? Yeah. All right. Catch you later. See you at the nurse's station. See ya. Kabugat sa kundukan. Huot kayo. Sakit nga. Murag itusok ang akong kasing-kasing. Wa ko makasabot sa akong gibati. Asa man ka, love? RD manimuron. Mulakaw ka? Namilakaw sa ako mga friends. Okay. Pwede mo uban? Ha? Anong mauban ka? Wa lang. Ganahan lang ko. For the boys rin yung among lakaw. Dili pwede mag-uban-uban ka. Mag-shower sa ko. Dako, ano kaya kausapan, we? Nay, nag-message niya. Oh, girl? Sukad sa pag-apas nako ni James sa Amerika. Doon ako napagtayan niya. Lahi na kaayos siya sa una. Nawa na iyang sa sweetness o concern diri kanako. Dili na siya loving,
Bugat kayo ang akong dughan. Puno sa problema. Milabay ang pila ka tuig. Dako na si Jacob, teenager na. Daghang nahitabong kausaban sa among relasyon ni James. Sukad nga, nasakpan ako siya. Ngito na'y babay. Ako i-try og open dayon ang message. Mintras naliko pa siya. Hi, James. I miss you. Catch you later. Oh. Kusog ka sa kong kulba, uy. Shanti di ay, ha? Oh. Oh, pero ka? Tutok ng kagmayon ako. Wa lang. Okay. Asa gani mo mo to sa imong friends ron? Kinanglan pa ba ng akong tubagon? Oh, ganun dili man. Asawa man ko nga nangutana ko nimo. Sa? Uy! Ano yung naman ka manulti? Dili di ko pwedeng mahibaw kung asa ka mo adto. Sus, sa mukha ni mo eh. Ako, Samok? Samok na di ko ron, James? Sus! Kapuya, uy! Kapoy na di ko ron, ha? Nga naman? Oh, ganun dili mo ko nimo tubagon. Mangita gikagsamok, Jess. Mulakaw ko. Kay ba, bitaw ko mulakaw ka? Maubitaw nangutana ko kung asa ka mo adto. Pero, dili makamutugan. It's okay. Oh. Diretso naglakaw ay. How makita mag yung katag, ani ba? Awa niya. I say, man. Yes. You're the fountain. Hi, James. Oh. Jessica? Oh, ganun niyam ka din, eh. Oh, well. Ganiti ka. So, are you Shanti? Oh, yeah. Glad to meet you. I'm Jessica, wife of James. Oh. When did you have a relationship with my husband? When did you start flirting with my husband? Stop it, Jessica! Dali, magawas. No! Ano pag-gawsan man ko nimo? Oy. Oh, What happened there? What happened? no worries, guys. We're okay here. Jessica, let's go. Ayaw pangita gubot ni. Uy, Chico, James, ang saba! Arli, let's go. Ayaw pagka-uwi dito, sub. So ako pa nagpakauaw ron, ha? Dili ka ha, ikaw? For the boys, di ay, ha? Kunya nga na may babay nga natipon. Sweet pa kay mong duha? Ay, ayaw lagi pagsiyagit. Kat ko pa na yung tingubuot, ha? Mauaw pa day ka? Nakanigibuhati mo na ako, wa ka mauaw, ha? Dugay na day mo ang babayhana? Muting dako na kay kagkausaban di rin ako, James. Oh. Mao di ay nga dry na kay ka di rin ako. Siya di may hinungdan. Dugay na day ko ni mong gibuang. House na, ha? Ikaw na. Ta, mamaulit, ha? Magbuwag ta, James. Magbuwag ta! Tanda lagi, mamaulit, ha? Grabe, Mare. Sakit kaayo. Grabe ka sakit, Mare. Huwag ko magdahom nga mabuhat ni James na ako. Nagasabot ganoon ko sa imong gibati, Mari. Hasta gani ko, wa ko magdahong. Pero, Mari, sigurado ba gyud kang uyab tong James, bayana? Yes, Mare. Sigurado gyud ko. Kaya nag-I miss you, man. Unya, nag-I love you pag yun. Ako man mo inireply niya that time. Nagpa-pretend ko nga si James ko. Maubit atong natultulan ako ang ilang giadtuan. Giapas na ako. I feel sorry for you, Mari. Muli ko sa Pilipinas, Mare. Mubakasyon ko. Ni-file na kong leave. Aw ka na. Best move na, Mari. Ari diri. Pahungaw diri sa imong gibati sa Pilipinas. Kay mo samot kahuot imong dughan diha. Kay dead maraman jud ka na sa James diha. Wa naman ka ni maayong tagad nimo. Pues,
bakasyon din sa Pilipinas, Mare. Yes, Mare. Magkita ba kita, ha? Muli ko diha as soon as possible. Mare. Hilak na sad. Dili na lagi mo hilak. Ni uli gani ka aron malingaw. Ma-divert ang imong huna-huna. Mare, ni ka aron maka-move on ka. Dili aron kay magsigi ka kilak. Kinahanglan nga mabalik ka dito sa Amerika, okay na ka. Dawat na nimo ang tanan, okay? Okay, Maridona. Salamat. Unya, asa mata mula ako niya. Gusto kong malingaw. Tungod sa kasakit nga akong gipati, may bakasyon ko sa Pilipinas o nagpahungaw ko sa akong gipati, kauban ang akong suod nga higala. Aron maka-move on sa kasakit nga gibuhat sa akong pana. Dini na lang kutob. Daghang salamat. Inyo magtatampo, Jessica.